Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Shami. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, anong nangyari sa ating dalawa? Ngunit pag lumamig, Shami, ikaw lang unay bilin this bay, ha? Nga naman pa, Wato mis mama ni mos dumagiti kay namatay ang bana ni tiya ni Mulita. mukuyog lang ko pa, uy. Ha? Sa ko'y makuyog? Hindi ko ganahan nga ako ng usa dinis bayo, uy. Mukuyog lang ko ninyo pa. Sabado bitaw ugma, uy, klase. Ay, unsa man ni day? Kuyog lang nato ning anak nimo. Ikuyog na lang na, uy. Ah, sige. Pangandam na mo kay mularga na ta para dumagiti. Ay, salamat in taon nga ni Amo Manoy. Ay, pwede ginaong paningkamot nga makalampos din eh. Maogyod. Shami, aminit tiya ni Mulita. Paamin ako, tiya. Daga naman kay ning inyong anak, oy. Ay, sige, ipahimutan ng inyong mga gamit dere. Shami, Pa. tabang itong imong iyan sa pagpangatag mga snack sa nagbilar. O, pa. Ate, kuya. Di ay kape ug biskwit, o. Ay, salamat na natin, ha? Salamat, Migo. ay. Kape, migo. Salamat, Liga. Sa maning tuwana, uy. Nitutok man nagmaayo na ako. Ay, hatagi biscuit dere siya. O, tiya. Hala, katong tao nga akong gitakan o kapi-kapi eh. Ni aman, bisag sa'yo mas buntag. Ay, Hello? naibong ka nga nung sayo kay Kodenis na matyan? Oo. Uwa ka mo pa uli? Ano pa uli, uy? Naaram ko ang amuha des unahan. Sayo lang ko og anhi din, eh. Aw. Igun siya di ka ni ng lita. Pag umangkon, Taga diin man sa ka? taga Manhuyod. Mau ba? Ila-ila sa dito, uy. Ako si Rafi. Shami. Miga na ta. Oh, sure. Ugma man ni libong ang imong angkol, no? Mm. Pwede og kuyog na ta ugma inig hatod sa lubong? Oh, sige ba? Mupauli na din mo siya? O, Rafi. Kaya human naman good ang lubong ni Uncle Good. Pwede ko mangayo og cellphone number ni mo? Sure. Ay, salamat. Humanagid din taon ko sa akong mga assignment. Oh, uy. Kitsa man yung nanawag. Number naman eh. Hello? Hi, kumusta siya? Kitsa ni? Ang imong amigo ni Uy, si Rafi. Uy, hello, Ralph. Ikaw, day ni? Oo, ako in town. Kumusta? Busy sa eskwela. Graduating naman. Mayo, hinuon kay hapit na ka mo graduate. Maulaki. Gamay na lang ginang kuwang. Siya, okay na ni mo nga tawag-tawagan ka? Laay mo dalis akong idyutihan, good? O ba? Sige ha, Unsa day mong trabaho? nag-guard ko. Ah, Sige, tawag-tawag lang niya ko ni mo ha.
Ako lang ba na banaon nga dili sa kabisi? Ah, Siya, naunta ko'y isulti ni mo ba? unsa man na? Ayaw lang kasuko ha. Dili lagi. Unsa man yung sultin ako? I love you, Shami. Oh, Rafi. DDXDC. Tatak. Ayaw kasuko ha. Sa una raman unta ko nga gusto nga musulti ni mo ini. Pero basig malain ka ba? Kay bago pabitan na kaila. Okay ra, uy. Ha? Unsay okay ra? Uyab na ta? Ha? Uy, buot ka da. Aw, abi na ko. Imo na kong gisugot. Unsa man ko, easy girl, nga one click ra. Dili sad. Nga sa ato pa di ay mag-antos pa di ko ini. Oh, kung tininood ng imo diri nako, oh, magantos ka. Kinsa man ang pirmi nimong ikasulti sa cellphone siya mi. Imo nang uyab. Dili pa mauy. Sa dili pa. Nang uyab gyud ay. Ay, kato nang akong amigo sa Dumaguete, ma. Nanguya pero wa pa na ko sugta. Unya na nang uyab-uyab nimo oy. Paabutan nga mo graduate ka. Oh, ma. Ha? Unyara ko ni mo sugton ini graduate nimo? Oh, kana kon makapaabot ka. Oo. Okay ra, paabutan di ka. Tinuod siya. Imo na kong gisugot. Oh, lagi. Uyab na ta. Nag-graduate na ba ako? Mutuman ako sa kong saad, no? Salamat siya. Nga imo ra gid kong gisugot. Kilaay naman ko nagsiipon to din sa amo, eh. Ah, husto. Mananghit ko ni mama nga manarbaho ko. Asa man sab ka manarbaho. Ato lang ko sa Dumaguete manarbaho, ma. Maayo dito kay pwede ra kong moabot sa ilang tialita. Unya, unsa man ni dong? Ato ning tugtan. Ay, pantuan na lang na, total. Humanam sa nag-eskwela. Oh, di ka magpabadlong si mo iyan, ha? Opa. Salamat din taon kay nakasudan kong trabaho din sa Dumaguete. Bahala nagtindera. Ang importante nga maka-experience kong trabaho. Ha? Ni ano di kas dumagiti? Oye, nagtrabaho ko diri. Asa mo ka kay magkita ta? Huy, ikaw ba? Huy, ayaw pang gakos ba kay naidagang tao, oh. At pahala na sila eh. Anong magbuot na sila? Ako man kang uyab. Ipay lang kayo nga nakita na gitagbalik siya. Tana? Ha? Asa man ta? Mga unta. Human, suri-suri ta. O pagkahuman, ako ka nang ihatod sa imong iyan. Ha? Imo kong kuhaon sa akong trabahoan? O siya, ako kang kuhaon sa imong trabahoan. Oo niya, ang imong trabaho. Sayo mo ko mo off. Kay naam ko'y karilyibo. Sa ayaw paglakaw ha? Paabutag yun. Dili ko nimo kuhaon. Sorry dya ha. Di ko makana ni mo ron kay man mutong nga kong kauban eh. Straight ko ron. Oh, mao ba? Ha, sige lang. Mupauli na lang ko.
Day, Shami. Asa mo manglaag sa mong uyab ron? Valentine's man. Wa pa ko kay Bawday, uy. Mag-agad ako niya. Maayo pa ka, Day. Nakay ka date. Kami in town ini. Magdagkot na lang in town ni Katol aron dili mi lamukon. Amaw. Pag hinahinay na panghipos diha, kay happy tating out. Nagpaabot na tong imong uyab sa gawas. Ni overtime na sa si Rafi. Kaya waman siya magpakita na ako. Pero, grabe naman sa doy. Bisan sa pag-greet na lang na ako Happy Valentine's Day. Huwag siya makahimo. Ako na lang gani ang ni-greet niya. Pero wag gid mo reply. Mapauli na lang ko eh. Maayo pa ang ubang babae. Kaya nagbitbit og buwak og chocolates. Ay. Lain na sa rin ng Rafi, uy. Umagit siya makahuna-huna og hatag na ako. Oh. Si Rafi man ang may kuyog ka babae. Og sweet tayo sila. Maode. Kasi magpakita na ako. Kaya may lain na din sige kaligawan. Kasakit sa akong tugan yung nagtanaw nila. Dili rin ako kaya. Bubiya ako din eh. Rafi, ganun ipamandig ibuhat na ako. Usa may akong sakay mo ba kung ipasakitan? Dili ko ni madawat ang imong gibuhat ako, Rafi. Og ba, mo-resign to sa akong trabaho. Og mo pauli ko sa amo. Pinangarap, ikaw ang hanap-hanap. Ngunit bakit nagbago ang lahat? Wa ko magtuo nga makahimo sa pagbinuang si Rafi nako. Og aron malimot ko niya, niundang ko sa akong trabaho og nipauli ko sa amo. Og nagilis ko og number aron dili na ko niya makontak pa. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ni nagduwa-duwai ang feelings sa mong mga babae. Labi na gyud kung tinuod kining nahigugma ninyo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Siami nga taga Manhuyod Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan. Anong nangyari?